Hi, simrang hilen eh. Hindi, kung ano. Ginamos lunlon. Nakakita may Carla, anong kamuti pa sa ginamos. Pantay naman ka, ha? Hala, wapa to retra, kalas na. Tinunod na ginamos? Tinunod lagi. Iya. Sensalin? Kabut-kabut din. Ano yung muda ba? Muda. Ayan, laman ginamos masang saging. Wala nalagay ko karne, puro rin ginamang sang gida. Wala mo nga, ginamang sa mati. Ginamang sa kaya gida, misitan. Para isang karlan. Pare sa karlan ng saging. Karlan ng kamuti gamay. What me kay mga ligumig dagat. Mo na ron. Daskin ken. Hi Ilia. Si Ilia. Hi. Hi Ilia. Mana ron? Okay. Mga ginambuang kayo na ilibango. Di ka kita man o. Di kita man. Turuan na ising kita eh. Wala na yung masyada ba? Singgit, magawasan ka. Masyada ba? Pabay sakdanan taga-amdod mo. Sigitan lang. Napagdatuan. Galong, still na may long line ba? Kung niya, katadlaw. Ang sabong. Ay, sa Manila. Okay, hindi mo sila maghapon, Queen? Hindi ka kagbisita? Yung maghapon? Dere, pabutaw. Siguro, pilis na tagtos mo ito. May driver, rudod man. Pamig si Undoy. Sila. Ski ah. Tingnan do. Klara? Kabato. Pullman. Da. May dagat oh, giyatang. Pau tilag tua. Suruy dia, may dagat. May dagat suruy. Nana? Maji, sino nang nanay mo siya? Gagawin mo. Ibilin naman sa tatay Duzan nanay. Ibilin sa tatay Duzan kay sa tao. Nagpag-harbiso na siya. Sabi niya. Tilaw na ng along. Mapalaw dito ka ito sakdanan na. Hindi ko tas repo. Ano ba naman ang Ay, Mayor! nakatubang ko. Kapag ka, Mayor! Mga way dagat. Hizuri na dagat sa ilang maribuhok. Dani alis siya way dagat. Lapo kung Ha? pinandagat. Oh. No, may tubig. Dara, tubig. Diyan niya. Tubig ah. Waduri sakdan ah. Mapuhaw din mo. Di mo ko tumao? Dam truck ni Juan. Di mo. Ilang segundo lang. Ilang segundo ko no. Ilagay mo na sa Di mo ko to zip. Dam truck mo ko to ilabay. Mga way dagat. Way dagat dai. Natara. Diara lagi. Nailin, love you, Nailin. Nailin, love you, Oh, love you dai. Di nalipo. Pagamo dato mo nang ako sa bigdago dia. Di mag-track lo, dahil na. Ako sa Uncle Roy. Uy, halal, kilabot lagi si Jang. Bubas ko no. Pag sila bonggong. Pahilo na ako sapatos makadili. Ito sa taas. Dili mo. Ako na. Magnanakaw. Ito pala ang magnanakaw ng espakole. Uy, ako na. Kagati alis yan. Pero yan nandiyan isuto. Sige, sino lang yan. Hindi ka naman nagpaalam. Bigla ka na lang. Nagpaalam ako. Nanakaw ito. Magul. Hoy, mag-ilog ismamon. Teka, tatay na asang tungod. Huwag nang ilog. Kailangan Sinisip kami ko sa nilas.
Si Prome lagi magyakay mo to si Ami. Bako sa sapis ko kami. Kasi mo to ko ni mo tay? Ikaw day, nangilad ka day? Orang saksanan ni Baki. Hala, nangilad, Juliana. Pwede ka ilad. Nangilad si Prame. Nangilad si Prame nga dyan ah. Kami na nailan kay mo. Santanan kong nangilad. Basig na pinabili nito son. Cute man din naka. Julie, sabihan sa mesa ni pinabili. Wala, gidana na tanan. Wala tingin. Patingin mo sa suot mo. Tapi lang, uy, ano to, bakit may bugdo dito, Bi? Ano ba to, Bi? Ito ba yung kasama na ba ito sa sunod na may bugdo dito, Bi? Wala sekreto. Tugmayuro. Grabe. Para ba lang sa? Buhok ko ni rin mo sa ani. Katong ginamo sa lingkod. Ginamo sa sabon. Bolo ka lamay. Nagkakali mo sa Bolo ka lamay. Grabe naman yan. Nasa ko kung nagduangan sa kami na. ano to? Ano to nang? Sungangal ka mo ka diha. Ba't may dala ka ng panghilo ng idaga? Daga maghilo sila ga. Hindi akong gulo sila ga. Kayo, huwag niyo gabihan masyado yung mga bit-bit niyo. Baka hindi tayo magkasya sa sakyanan. Biling ko na. Sila. Bakit ba yung iba? Dinala lang ang buong bahay. Grabe naman yan. Bawang manghilo ko na lang dyan sa pigo. Isang panty lang ang dalhin. Baka naman dinala na yung isang kasi ng panty. Bisa katingkuri. Manoble ko na lang May dala ka ba ng damit mo pang bihis mo ba? Pag-iho ba? Brief, walang brief. Baka maglantoy-lantoy yung lisik. Ikaw kuya, dahil kagilisan. Na, isnabiro pa ni Julio Argenti. Naangay. Sa Julio Argenti. Argenti na siya. Ito. Gusto nila nga saba pa sa nakin. Si Gabriel o si Adri Pariha. Kuya, bro, may atang. Oh, tiniguling ni Gam. Kasi mag-contest day mo. Kay? Ganun eh. Dodo. Kanan doon, mahal kita. Uli dito balik. Sa Zuli pakig. Tigoy nang kawa ko'y pajama nang. Nanghuam ra gani kong ipok ni isa na. Dalit, rato. Ito nakalipat. Ato ng tasapa, mag-ibakre ang tasapa pa dong. Taas aki, sapa naman ta. Baba, da aja sapa. Kakay. Tawag bitaw na. Hindi siya makagi dyan. Saran daga nagkaputanan na to. Sweet ko ng kanila. Kabayad pagkagi yan. Ha? Kabayad pagkagi. Ito sa mga bata, lungbi. Agi mo mga laki duha, manadas kiya long. Ano na? Dahil ka sa una, mamanigo. Agi mo mga laki duha, bakay na das kiya. Di mo muli. Agi mong duha, muli putus kiya. Yan na, yan na. Yan na, dali mo kang tagpuan. O, ito kay Gana sa kani silpon. O, yung silpon mo dyan na. Nasa? Hindi ka na, dinin si Tiri. Dinin si Tiri, Tiri. Di na. Amin. Diyan mo kisgang ijaan dia. What's up? Huy. Amin mo. Ay. Huy. Kita sila. Mangamin mo, di mo mangamin? Sorry mother. Ay, sa mga ban. Baga sa kinoy na pabulkit. Para sila birthday. Kaya naman nga. Hindi kang nanay. Kaya makita lagi sa mga kamatang bahay. Ayun, ito. Ito, nagtrabaho. Nalam. Kasi insa kay nalambot. Motor ka na. Hindi mo na siya. Nakulos mo nasi. Anak ni Basilia. Na, Basilia na. Nung nagtumbag to sila Joey. Tumbag ng mga bata. Kuha ko ba ni Manasi ang mga bata. Amin po. Mga bata ini sila. Uha na kang amin. Kumakailan ni mga anak. Ay, kamu tata. Ako na Gigi. Ano kung sito ko yun? Ano ni mo ibatang? Manako to. Manasi, Manasi. Ang April. Hindi na ko nagibungin sa kamay.
Ano plato na ibig nga baksos niya? Amin ka na. Amin. Amin ka na, Lula. Amin nula bi. Kaya tutong dakwin. Yung birthday dito. Ano po ko an? Mabugi na mo sa. Ako na makalisinsit. Maligo na lagi ko mo siya. Diyan na lagi taon. Diyan na taman ulo. Natawa man kasi imong natawan kay November 17 man na. Joy. Nakakuan ko na ito sa atong kaban bitaw dagi pang lista ni mama katong mga tawan. Nga naman lagi sa ang birthday Mag-restro na lagi nanay. birthday certificate lagi mo dapat. Hindi mo na yun sa madyan. Ang klaro ni natawan din ni November 17. Mabitaw. Nga nung 49 man, di man 49. Kasi music 1950 man halin mo mo balance. 49 bisa ka. Di 48. Silyo. Lasing ka po na tao. Nagibutang sa birth certificate. Lasing ka Kapag mo mga nakikindi. Ano siya kanyan to? Kung balik nila hinog ka nagluan to, ita kuno hitinang. Sa mata na ang kuan na Kaya mo niya. Sa dila mo na basta na ras na ito. Saka na mo na. Saka sana. Siliksi ay mga to ay. Rubilin. Komanda Sudulin. Tahu ka? Ito sa Jijin dia ay nakaliptan na Lolita Juniora. Tubig tayo ha. Ito sudah ni mo mau. Oh, talangaw. Sound. Yo, bebo. Isi. Kasian. Yan ulat yo. Pagdun may tanawak ya bantaji. Ano kita salat to? Doy, alin na doy. Damit pun doy. Pun pe. Yan, dito na dito. Tawagan naman ka mo. Sakay. Tawag bitaw na nga. Hindi siya makagitan. Saran daga nagdaputanan dagto. Sweet ko man ganing. Mag-ihaw sa... Ano yung mga sirina na sa lag? Nas nanay niya? Yan na bila. Alin, nabi na alin. Nico. Pwede ako no si Ilia nag-swimming. Swimming ko no si Ja. Tapos tatay pa naghimo katabay. Ako man. Ha? Gama aras tatay gatabay. Nga pa. Aman. Hi. Ligo-ligo sa tagdagat. Pagbog ng cellphone Ken, dala Ken. Pagi mong gamay Ken. Iya. Iya. Pagbog lang mo ba? Pagbog lang mo sa. Sino magbayot? Kaya lang nga gulo nagbayot oh. Sakay na kiyang. Namiwa may kasam. Kami nabasa. Ang lawas na nabasa. Ang urewa. Ang uwa og liig na taman. Patay. Parurukon ko yan eh. Asaw mo kalimot mag-subscribe guys sa mga channel. Salamat. Taan. Ha? Ano man? Muli na ta? Ito ko. May picture pa day. Dali. Ay, nangamot na may ka nangaligo. Pangsapot ang mga bata. Matang kawit ka. Kapoy, kuno mga bata ba na sa gubot. Tanis bay.
O, gid ni ron, bagsak ng mga tao ron. Kasi nagahila. Umuwan ka na to. Si Kuan, Lucian.